Maestra sa usa ka pampublikong tunghaan sa Cagayan de Oro City, nakuhaan og video nga nangasaba ug nanipa pa sa usa ka estudyante. Ano ang report? Kini ang video nga nag-viral karon sa social media. Makita ang grupo sa mga estudyante nga nagtindog sa hallway sa ilang school building. Taod-taod, makita sa video ang usa ka babae nga miduol sa usa ka estudyanteng lalaki. Daw gikasab-an kini sa babae ug gisipa. Sa pagsubay, ang babae nga nakuhaan sa video nahibaw-an nga maestra di ay sa Bayabas National High School kung asa estudyante sab sa mong tunghaan ang maong lalaki. Sumala sa school head sa mong eskwelahan nga si Manuel Lincaro Jr. nga iya nang napulong ang maestra o ginikanan sa bata. Hindi mo ginato kalikaya na mga bata sa giyon nga gani mismo ang bata may mabuli sa maestra. So ang feeling sa maestra nga siya gibuli, so mo tong na-recall niya ang kanyang morning mga bata. Wala na nasuspinde ang maestra sa iyang gihimo, sanglit wala na sab midayon sa pagpasaka o reklamo ang ginikanan sa bata. Sumala sa DepEd Cagayan de Oro Division nga dakong bawal pasakitan ang mga estudyante, physical man o verbal. Busa pay magno nila ngadto sa ilang mga magtutudlo nga taasan pagayod ang ilang pasensya. Of course, we know nga challenging kaayo karon ang pagtudlo, but always remember ang atong mandate, of course, ang child protection, ato paghihapon na siyang foremost na concern sa atong pagtudlo. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.